lang sa tayo mag-iyon ni ko kiday. Ano? Paminawas siya. Gata sa Paminawas inday. ako. Sa panahon karon, mas Gusto. importante ang gugma. Ay nga, patay. Balik ka. Okay. Importante nga way kwarta. Paminawas ako ba? Kabalo na ikaw. Paminawas ako. Ay, ko tuloy, kabalo ko. Paminawas ako ba? Musupak na magyod. Na. Paminawas ako. Nge. Na. Sinawa do tubang ay Di para ka itaon. mamina, tayo din para. Di ka mamina kay inat arong lato-lato ron. Na. Ay dili magpasakitay ha. Di magpasakitay. Istorya lang nga bahala gusto ko. Inat ako na imong lato-lato ron. Nata. Be. Nata daw lala. Be, pagpainat mo ka. Sa panahon karon, mas importante ang kwarta kaysa gugma. Kung wa ta ihatag kwarta sa tong asawa, di ta kana nila. Oh, ikaw kuno. Ang asawa nimo, di ta ka na ana. Alang nung asawa nako di ka na anak. Ikaw biya. Tarong nga ba? Nganong Sa gugma, nga dili importante nga kwarta, dili ta ka na ana. Ala, mubalin yung buho ay. Nganong Ang importante nga kwarta, o wa kaya ta sa asawa, di ka ka na ana. na. Ang sa panahon karon napagali. Napagani sa Sa panahon. panahon, Karon. karon, Sa tulay. Sa panahon karon, importante ang kwarta kaysa gugma. Kung wa tay kwarta ihatag sa atong asawa, di ta kana anak nila. Mm. Ikaw, itong asawa, o di ta ka na ana, di ta kay, dili kung ang asawa ka na anak. Sige, sige. sa asawa, di ka ka na ana, pero dili ka mo atag sa asawa. Di ka ka remedyo. Ay, naabot na makagrimidyo. Na, Sakto biya. ana-ana rin gisbutan, abot og remedyo. Ang kanana, o di ta ka income, mawala itong remita sa to asawa. Sakto biya. Unsa man gid ni oy? Naampo di iyan. Naman po sa iyahang buho. Kusga. Ge. Paminawas inday. Paminawas Sa ako. panahon karon. Paminawas Sa ako ba? panahon karon, Paminawas ako. sa panahon karon, o di ta ka na ana, wala tayo kwarta. Paminawas ako Ano? ba? Sakto biya ang ngayon. Paminawas ako ba? Paminawas ako mainat anong lato-lato ron di ka mo maminaw. Paminawas ko ba? Paminawas ako. Na. Sa panahon karon, importante ang kwarta kaysa gugma. Kung wa tay kwarta ikahatag sa tong asawa, di ta kana ana nila. Oh, ikaw kuno. O di ka ka na ana, Usa dili ka na anak. o di ta ka ko na itong asawa. Dili ta ka remit, o tayo na ana. Tarong na dong. Remit yun mo mga laki kay O mga sa mga laki, o di mo ka remit, o amoy anana, o amoy kwarta. Ana. Di man naman. Dili Sa man. panahon karon. Sa panahon karo, sa mga babae, o di ka mo remit, o kaya na ana. Ano na ba nang humot na oh. Nang humot na. Sakto, biday. Inglisa daw na. O ikaw ko na ana-ana, di ba ka? Remit sa mga asawa. Ala. Ikaw ba, di ka balo? Tarong nga lagi ba? Bitaha. O di ta kain ka sa mga asawa, o yan ana. Hindi ka income sa tong asawa, di ta ka na anak. Ibaligya lagi asawa. Ibaligyan ang asawa kanang ka-income. Unsa naman na dong oy. Unsa Sa naman mga asawa, o piyong ka nga ana-ana, di ta kain, dili ta ka remit. Na. Ako tagag mayon ako ha. Ako sa Kadyo iba. sige, bantay kay. Pero sa Basta- mga asawa, di ta ka basta di ka ana, kuha kay- pero di ta ka baligya. Ana ibaligya ng Ibaligyan asawa. naman ng asawa. Para ayate eh. Ibaligyan naman ng mga asawa. Aron maka-income. Anong kingkam? Wala. Naunsa. Lagi kay klaro dong. Una kay asawa imo ibaligya. Ay, yung mga asawa, di ka na ana, wa kay ka remit. Sakto biya. Bugok ka. Ala, ako naman yung nabugok aning yate. Okay, kay grado. Sige, balik ka istorya. Paminawa ko isa-isaw na ko ha para isuon lang nako. Sa panahon karon na. Okay. Sa panahon karon, Saday. Sige. di ka na ana. Unsay dili ka na anak? Dili ka ka remit sa mga asawa. Ana. Sakto Ala. biya. Tarong nga ba kay na. Ibaligyan na yung asawa. Na. Kung ibaligya maging asawa dong. Tali na. Sakto biya. Ibaligya naman ng asawa ani. Sa panahon Sa ka. panahon karon, Mas importante ang Importante kwarta. ang kwarta. Kaysa sa gugma. sa gugma. Okay, go. Okay. Ug sa kwarta, ug sa gugma pa, Okay. importante ang kwarta. Eh. Okay.
Kapit na. Pero sa uban, Oh. di ka kanana. Tarungo mo, tarungo. Ay, Ano magikadong oy? Na. Ikaw biya. ibalig. Ikaw na be, ubanana Nang ibaligya mga asawa. Unsa daw ikaw kuno be sa da? Ug ikaw may asawa, di ka kanana. Isa importante nga kwarta, di ka kanana. Na. Ikaw biya. Di mao daw. Paminawas ako. Paminawas ako bang ako isulti Ano man, paminawas. ngano sakto man be kay. O Di sa daw. kasakto. Ge. Ang anana, sa importante nga asawa, di ka kanana. Pero sa importante, ug wa kay kwarta. Mao ba din akong gipaingon nimo, di man na mao. Mao mo na day. Akong giingon tanawa paminawas ako. Panahon karon, ana. Sa panahon karon. Sa panahon karon, siya daw. Sige. Importante ang kwarta. importante ang kwarta. Ay sa gugma. Sa gugma. Kung watay kwarta ikatag sa tong asawa, Ug wa tay katag ko to sa atong asawa. kita ka na anak nila. Di ta kanana. Oh, sige ikaw kuno. Ay. Sige, bantay ko na sige dito ha. Sige. Sa panahon karon, Gi. ang atong asawa ibaligyan ang way bugas. Alay paligid. Wala, ibaligya naman nun kay walay bugas. Patay tanan.